Hello! Maayong hapon. Good afternoon, everyone. Kumusta guys? Kumusta po mga kaibigan? Saturday po ngayon guys. Wala na, konti na lang ang aking mulberry. Mauna lang dyan ni guys, nabilin. Ahong talong, sibuyas o. Ano nga po sa inan? Kamapad o, mga talong. Daghan na akong kamatis. Nag-harvest na po ani, daghan na nag-harvest inan. Labi nang na-harvest sa kamatis. Daghana ani guys, lagi oh. Ang kanin yung sili guys, kaning atsal oh, daghana oh. Daghana pa jowa pa ma-harvest kay paman mahinog, pero daghana bunga oh. Lan, saga na kani pangataga sumikit, di man pud siya mo balik diyan eh. Swerte sa matagaan. Una matagaan. Taghana gajud bunga guys oh. Grabe gajud eh basta magtanom ta guys. Grabe oh. Kung magsipag lang jud oh. Daghanang bunga. Tare oh. Oh, daghana bunga sa sili. Mahagabay sili ron. Kamatis food. Daghana. Dami. Ag-okra po na mo guys oh, naanay bunga ag-okra. Naana bunga ng okra oh. Pero ang okra oh. Hihi, magkataon na po mis okra. Lami ra ba dyan yung okra guys. Sarap itong okra. Ayan oh. Ang okra, daghan ng bunga. Yes. Grabe ko, magsipag lang talaga guys. Seedlings daghana pa naman ko ano kuan ay harvest ang alugbati wala. Dali ra, humana na sad. Another day na po tomorrow. Hapon na karon. Sunday na po. Hugmakuhon. Church day. Grabe, bunga dyan sa atsal. Oh, na naman din na yelo, oh. Kumani ko, aninan. Hapon na, guys. Another day na pod, mahuma na pod ang Saturday. Di ka jo iga karon. Hindi masyadong mainit dito sa amin ngayon. May pagka-cloudy ang panahon. Kumusta mga kaibigan? I-check ko muna yung tanim na guyabano guys. Oh, grabe ang guyabano ni Inan. Nalako na po ni. Tulo man ikabuok. Baka sa libot ang aluban. Sana malaki. Naghanap kami guyabano. Namatay lang kayo. Nahikabo. Nabulo na ang paano. Yes, nabulo na. Tanom ani ni Inan. Bayabas. Yeah, tamis ra ba ni bayabas ni Elpidia? Ang kapayas.
Hapon na sad. Ilang oras na lang, gabi na naman. Hello, hello. Kumusta po? Yan ang aming kapaligiran po dito ngayon. Summer na talaga guys, kaya nahilo ng ano. Wow, ang tinanim ni ina na ano oh. Ano daw ito? Ano sa ganyan para sa lamok. Nabuhi na. Grabe, dami ng mga tanim na nabuhay. Kani, kuan siya. Kani siya lemon. Dami ng tanim. Masaya guys pag maraming tanim. Lalo na pag maraming bunga. Masaya. Makahappy po guys, lalo na pag mag-harvest na. Thank you for watching guys. Salamat po. See you on my next vlog. God bless.